Daghan kayong bersikulo sa Biblia nga naga-encourage kanato nga dili ta mahadlok ug dili ta mabalaka. Kalabanan sa mga bersikulo mao kini ang nakadasig kanato sa panahon nga ato kining nabasa. Pero kalabanan sa mga Kristohanon karon, mabalak-on gihapon ug mahadlokon sa ilang kaugmaon. So nini nga sambingay atong isigutan, ang sambingay may tungod sa Kristohanon nga walay kahadlok ug walay kabalaka. Para mas masabtan nato, iyon ani ang istorya sa mong sambingay. Istorya kini sa usa ka amahan nga piloto. Adunay usa ka amahan nga piloto nga kanunay gyud nga ang iyang anak nga babaye mukuyog sa panahon sa ilang flight. O sa dihang adunay flight nila nga dili maayo ang tempo o moingon ta nga adunay unos o bagyo nga niabot samtang nag-flight sila. Ang tapad sa maong anak o ang tapad sa maong bata nga hamtong na duha ka tapad sa maong bata sa dihang nakaagi na og turbulence ang maong eroplano nga lugos na makabakwi, hapit na makras. Grabe nang sinagitay ang mga pasahero sulod sa eroplano ug katong tapad sa maong bata nga duha ka mga hamtong. Grabe nang hilak ug ampo sa ilang kakulba ug sa ilang kabalaka ug sa ilang kahadlok. Grabe ang ilang sitwasyon diya sa sulod sa eroplano. Pero ang maong bata na matikdan sa kadaghanan sa sulod sa eroplano nga ang maong bata wala na apektuhi. Hinuon nagdula-dula ra kini samtang nakaagi og dili maayo nga sitwasyon, samtang ga ang eroplano murag kakraso na, ang maong bata nagadula-dula lang gihapon. Ug tuod man tungod sa panabang, tungod sa ang piloto maayo kayo nga mupahiyun-uyon sa maong bagyo, ug mi-announce ang maong piloto nga we are safe o safety ta, hapit na ta mo landing. So sa diha nga nakalanding na sila, nahupay ang tanan nga mga kahadlok ug kabalaka sa sulod sa mga eroplano, sa mga pasahero. Apan katong tapad nga duha ka mga hamtong nangutana sa maong bata, insaday nganuman nga nakoy pangutana sa imuha, nganuman nga sa kakusog sa maong bagyo ug sa hapit na mukras ang eroplano, nganong wala man ka naapektuhi ug nganong nagdula-dula ka man, nganong wa man ka nihilak? Kami man gani mga hamtong, grabe na ang kahadlok namo, kabalaka nga mao na gini ang kinutuban sa mong kinabuhi, pero nakita namo nga ikaw wala man gyud ka naapektuhi. Nitubag ang maong batang babae, niingon ang maong bata, ang akong amahan piloto ug kabalo ko nga si Papa mahidunggo gimi ug mauli gyud mi nga safety lang gihapon, tungod kay nasayod ko nga akong papa mao'y piloto. Ang akong papa swito siya bisan unsang klases kahimtang na sinati na namo, pero nakauli lang gihapon mi nga safety. Okay? So unsa may makutlo nato atong mga sambingay? Dili lang ta mukutob sa mga sambingay. So actually disclaimer ta sa mga sambingay nato. So atong magkuaglison ni mga sambingay nga sa ato di ay kinabuhi, kung ato gyud ang giila nga atong langit tong amahan mao'y piloto sa tanang biyahe sa atong kinabuhi. So mahanaw ang atong kabalaka, mahanaw ang atong kahadlok. Pero sa panahon nga dili nato masabtan ug dili nato mailhan nga ang atong amahan diay mao day driver sa ato ang tanan nga flights sa kinabuhi, tanang panaw sa atong kinabuhi. Kung dili nato ma-acknowledge nga ang Dios siya day ang nagdala sa nobila sa tanan natong mga lakaw o mga laraw sa kinabuhi, then dili gyud mawala ang atong kabalaka ug kahadlok kung dili ang Ginoo mo'y ato ang giila nga piloto sa atong kinabuhi. Nagkinahanglan kita nga masabtan nato nga ang Dios mao'y driver sa atong kinabuhi, mao'y piloto sa atong kinabuhi. So wala tay angay kabalakan. Munang niingon ang daghang bersikulo sa Biblia nga don't be afraid. Ayaw kamo kahadlok ug niyon pagud siya,
Ayaw kamong kabalaka, itugyan sa Ginoo ang inyong mga kabalaka kay siya nag-atiman kaninyo. Okay, di ba? Sa 1 Peter 5:7, itugyan sa Ginoo ang inyong mga kabalaka kay siya nag-atiman kanato. Okay? Siya ang atong amahan nga piloto sa atong kinabuhi. So, unsa man nga turbulence, unsa man nga bagyo nga muhapak sa ato ang kinabuhi, unsa man nga mga storm nga mo along the way sa atong pagpangalagan sa Ginoo nga mo tagbo kanato, muharang kanato nga mga bagyos kinabuhi, mga problema, mga balatian, tanan nga mga bagyo sa kinabuhi nga moabot nato. Remember nga ang atong Dios piloto sa atong kinabuhi. So bisan unsaon ta ug hapak sa mga bagyo, mga problema, safety ta sa pag-drive sa atong langiton nga amahan. Munang tuguti nga ang Dios mo drive sa atong kinabuhi para nga dili ka drivean sa imong kahadlok ug kabalaka. Sa panahon nga dili nato tugutan nga ang Dios piloto sa atong kinabuhi, butungha dayon ang kahadlok ug kabalaka sa atong kinabuhi. Muna nga musli karong mga panahon na adunay mga Kristohanon nga mabalak-on gyapon sa unahan sa ilang kinabuhi. Mahadlokon gyapon kung unsay mahitabo nila sa ilang kaugmaon. But praise God sa mga tawo nga nakasabot nga ang Ginoo mo'y nagpaangay sa atong kaugmaon. Ang Dios mo'y nagkupot sa atong mahayag nga kaugmaon. As what the Bible says in Jeremiah 29 verse 11, "For I know the plans to have for you, plans to prosper you, not to harm you, plans to give you hope and a future." So ang Dios mo'y nasayod sa mga laraw aron mahimo kitang magmauswagon. Okay? So all we have to do aron nga makabot nato ang kaning gitawag og mahayag nga kaugmaon, kana bitong kaugmaon nga dunay gyoy kahayag, dili tanang kaugmaon hayag. Adunay kaugmaon nga gitawag sa uban nga kaingon silang hayag pero nahimong ngit-ngit ang ilang kinabuhi. Okay? Kana nga klases kaugmaon, kana bitong kaugmaon nga walay pagpangalagad sa Ginoo, mao kanay gitawag og ngit-ngit nga kaugmaon. Pero nindot kitang mga Kristohanon nga unsa may atuang kaugmaon sa unahan, anaa sa kamot sa Ginoo. O kung atong gitugutan nga ang Dios maoy mag-drive sa ato nga future, maoy piloto sa ato ang pangandoy, maoy piloto sa ato ang mga kaugmaon, then makabot nato ang mahayag nga kaugmaon. Okay? So dalaygon sama sa usa ka anak, wala siya napiktuhi. Grabe nang bagyo, grabe nang lingga-lingga sa gisakyan ng eroplano. But ang mga bata gadula lang. Okay? Confidence kayo siya. Wa siya kahadlok, wa siya kabalaka. Nganuman, kay nagtuo siya nga sa tanang panahon kanunay na siyang nakigkuyog sa iyang amahan. Nga makaagi sila og nagkalaing-laing kasinatian. Pero safety lang gihapon sila. Okay? Bisag unsa ka naagian, kadaghang naagian nga mga bagyo harang sa mga eroplano, pero nakaingon ang mga bata. Diha ko ni grow, diha ko ni tubo nga nawala akong kahadlok. From the start nahadlok ko, pero now wala na ko'y kahadlok kay nasayod ko nga akong amahan piloto ug maayo siya nga pagkapiloto. Okay? Safety kami bisag unsa ang bagyo among nagian. Okay? Iyon ana usab ang ato ang mindset sa atong kinabuhi. Nga from the start bag-o pa ta nangalagad, mahadlokon ta. Kay wa pa nato na sabti nga ato day ang ato day langit ng amahan, siya day ang bantugang piloto o driver sa atong gisakyan nga eroplano, ato ang kinabuhi. Okay? So sa dihang nagkadugay kita, nabasa nato nga niyon ang Biblia, don't be afraid, ayaw kamo kahadlok kay anaa ako. Itugyan sa Dios inyong kabalaka. Sa dihang ato ning nakatunan ug na mindset nato, then moabot ang time nga grabe ang confidence sa ato. Nga bisan unsang moabot nga mga bagyo problema, no? May sama ta ni Job nga walay gikaatrasan nga mga bagyo sa kinabuhi. Instead, nagpadayon ang iyang pagsalig sa Ginoo. Kaya nasayod siya nga bisag unsay mawala niya, kaya nang iuli sa Dios sa iyang kinabuhi. Hopefully mga Christian nga namati nimong sambingay, yun ana usab kitag mindset nga kung unsa man nangawala sa tong kinabuhi, may sama kitang Job nga kaya nang iuli sa Dios kay siya ang nagkupot sa tanan natong kaugmaon. Naa sa iyang mga kamot ang atong mahayag nga kaugmaon. Kung unsa man ang
sa unahan sa atong kinabuhi. Ang Dios ang nasayod sa unahan sa atong kinabuhi. Okay? So munang dili ta angay mahadlok, dili ta angay mabalaka, kay aduna kitay Dios. Ang kahadlok ug ang kabalaka usa kini ka pagsimba sa demonyo. Si Satanas gusto siya nga kita mahadlokon o gusto siya nga kita mabalakon. Kay sa panahon gani nga mahadlokon ug mabalakon ta, mo na nga time nga malimot kita sa kagamhanan sa Ginoo. Okay? Sama sa usa ka bata. Sa dihang nahinumduman niya nga ang Dios ang iyang amahan piloto. Okay? Na wa gyud nawala. Wa gyud siya nahadlok, wa gyud siya nabalaka. So nindot kayo ni nga kitang Kristohanon, nasayod kita nga atong amahan piloto sa atong kinabuhi, driver sa atong kinabuhi. So kay siya may nag-drive, siya ang nakakita sa unahan sa atong kinabuhi. Siya man na sa front seat, so siya ang nakakita sa unahan. Okay? So all we have to do is to follow him. Musunod kita kaniya sa unsay iyang ipabuhat kanato. And the rest atong kinabuhi, siya na'y bahala. Ang atong gipangandoy nga mahayag nga kaugmaon anaa sa iyang kamot. Okay? Dalaygon ang Dios. Kung na-bless ka, paki-comment lang sa ubos o kung bago pa kani nga channel, daghan kayo ta mga sambingay sa ubos o daghan pa tang umabot ng mga sambingay. Para updated ka, paki-subscribe para ma-notify ka kanunay sa atong mga sambingay may tungod sa Kristohanon. God bless. Glory to God.